Mga igsuon, alang sa atong pamalandong karong adlaw, diri ko mo focus sa giingon sa atong Ginoo sa ebanghelyo. Ingon siya, ing na lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini, kana gikana sa yawa. Mga igsuon, sayon ra ba kaayo nato muingon og yes sa usa ka butang nga gi-offer kanato ilabi na ganahan ta, di ba? Pero ang pangutana, kanang imong pag-ingon og yes sa usa ka offer, makatabang ba na nga mutubo og mulambo ang imong present commitment? So I think kini ang atong unang buhaton. Know well your commitment. Unsa man ang imong present commitment karon? Aron masabtan na ako'y examples. Una, bana og asawa, minyo sila. Og naa sila'y commitment nga bisan unsay mahitabo nato, mausab atong dagway, maglagyo ta, magpabilin tang faithful sa usag-usa. Apan usa ka adlaw ni ana, adunay guwapa og sexy nga dalaga ang mitintal og mi-offer sa iyang lawas ngadto sa bana. Pero tungod kay ang bana nakabalo kaayo sa iyang commitment sa kaminyoon, sayon kay niyang pag-ingon og no, walay duha-duha, because I love my wife. Pero kun makatabang and you know well your commitment, na ini-offer sa magtiayon, apil mo sa Couples for Christ. Sayon po kaayo pagsulti sa couple, yes mo apil me, kay makatabang na sa among commitment. Nasabta nato mga igsuon, sama ra pud na sa negosyante. Kung mo-offer ang usa ka tawo nga mahimo siyang kurakot, if ang maong negosyante kabalo sa iyang commitment nga dili nako sa gulag binuang ang akong negosyo, sayon po kay niya pagbaliban, bisan easy money ang corruption. Pero kung siya duolon og moingon, pwede ming mangayo para itabang sa mga street children, sayon po kay niyang mugasto og pila ka kwarta because he knows his commitment nga para nis kaayuhan sa tanan. Mga igsuon, again, unsa imong commitment? Kung kabalo ka sa imong commitment, sayon kay nimo walay pagduha-duha og tubag. Yes or no. God bless.